kay kabahin sa pagampo sa laing pundok sa o relihiyon, dawaton ba kini sa Dios? Kay giingon man nga ang gawas sa Katolikong simbahan way kaluwasan sa ato pa kawang lang di ay ang ilang pagampo. Palihog og patin-aw. Salamat. Okay lang, salamat Brother Renato Dimana. Aton klarohon mga kaigsunan kay kanagong gingon sa ato ang simbahan nga giingon nga extra Ecclesia Nolia Salus, dili nato na iliteral no sa pag interpret mga kaigsunan, because our church is a mother church o sa kanunay nihangop siya sa tanan nga mga katawhan, dili lang sa mga Katoliko, dili lang sa mga Kristiyanos, tanan nga mga katawhan. Ingon nga ang Dios alang man sa tanan katawhan sa tibuok kalibutan. Giklaro kana sa atong Ginoo diya sa Ebanghelyo ni San Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Ato gapagan kantakantahon sa una no 1995 pag ani Santo Papa Pope John Paul II, for God so loved the world, He gave us His only Son, etc., etc. For God loved so much the world that He gave His only begotten Son, so that he who believes in Him shall not perish, but have eternal life. Sa pang Ginoo mga kaigsunan, alang sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Kung paingon sa simbahan nga gawa sa Katoliko, way kaluwasan, dili kana litra por litra. Kay ang klaro no sa ato ang pagtulon-an sa atong simbahan diya sa CCC or Catechism of the Catholic Church nga adunay tulo ka hutong kining gitawag og outside of the church. So dili ingon nga og dili ka Katoliko, wa gyud kay kaluwasan or dili dunggon ang imong mga pag-ampo. Kay ang Ginoo man sa tanan, no? Di man siya Ginoo nga gipriso diha ra sa mga Katoliko, mga kaigsuonan. Otherwise, mura na ng Ginoo og dili iyahang mga katawhan putong mga uban, no? Nga wa gyud masayod kaniya unya nagbinuotan. Unya kining mainampuon po sila hang giila nga Dios. May gugmaon nga to silang mga ginikanan ug sa ilang mga silingan. Nya maayo kayo mo tagad, respeto gyud unya maghatagon. Ato lang yung impierno kay dili Katoliko. That is not the teachings of the church. Itong balikon mga kaigsunan, kini hinoong tulo kahotong una, kining gitawag og apostasy. Unsa man apostasy? Kining gikan gud sa Katoliko mga kaigsunan. Unya nahibaw sa kamatuoran. Puwerte gyud nya nga ang Ginoo nagtukod og simbahan o kining simbahan na ang gihimo nga instrumento alang sa ekonomiya sa kaluwasan mga kaigsunan, pero gibiyaan gyud totally. Mao nay apostasy. Naa unta sa kamatuoran, pero iyang gibiyaan usa siya ka apostate mga kaigsunan, siya mao ang outside of the church. Dili tong wa kalibutan nga wa kalibutan sa gatong Ginoong Kristo, wa kalibutan sa bahang Katoliko. Dili na siya ingon no nga wa na siya kaluwasan. Ikaduha, kining gitawag og heretics, irihis. Matod pa sa atong Bisaya mga kaigsuonan. Kung kinsa man irihis, Katolikong dako. Pero aduna gani usa ka dogma nga dili na dawaton mga kaigsuonan, himo siyang irihis, heretiko. Panglitan karon usa Katoliko. And he denied the teachings of the Holy Trinity. O di na siya Katoliko mga kaigsuonan. Bisan pabilin pa siya i-name nga Katoliko, pero nawa na yung pagkakatoliko, no? Tawag na siya og irihis mga kaigsuonan. Muna yung mga outside of the church, there is no salvation. Ikatulo kining schism, kanang schismatic, nga wa na mo ila sa pangulo sa atong simbahan mga kaigsuonan, ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Kristo. Wa niya ilha ang Santo Papa. Sa siya ka Katoliko pero wa na mo ila mga kaigsuonan. Schismatiko. Outside of the church. Muna yung tulo, no? Nga og sa kinisingkasing nahibaw sila sa kamatuoran nga mao na unya wa mo balik diha sa sabakan sa kamatuoran diha sa Iglesia Katolika, mamatay sila diha sa ilahang pagka outside of the church. There is no salvation. Mo nay bot ipasabot niya na brother, no, dili kay basta di ka Katoliko sigurado nang impierno ka. That is not the teachings of the church. Atong balikon mga kaigsuonan, ang simbahan atong balikon siya mao ang inahan sa tanan nga mga simbahan, kaiglesiyahan mga kaigsuonan. Okay, salamat kayo brother Renato Dimana. God bless kanimo amping brother.
Good evening, Brother Adam. We are happy to see you in live streaming sa FB. Pagreet ko sa naminaw nimo diri sa among isla labi na ni Papa Pual Istosi og Ati Loida Kabido. Ngutana tako Brad Adam sa Mateo 10:34 ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi aron pagdala kalinaw sa kalibutan. Isa ha aron pagdalag ayaw paghuna-huna nga ni ako aron dili kalinaw ang akong gidala kun dili espada. Palihog mi og patin-aw ani Brad. Salamat Sister Analo Heralde sa Eastern Kabulan, Buena Vista, Bohol. Salamat kayo Sister Analo, no? Heralde mga kaigsunan. Kanagong San Lucas Kapitulo 12 versikulo 51 gisgot man diha nga nagtuo mo nganian hiko aron pagdag kalinaw dili kun dili pagbahin-bahin espada aron pagbahin-bahin kaninyo mga kaigsunan. So ibuti pasabot nini kung atong basahon ang katibuk-an kanang gitawag nato mga kaigsunan nga kining katibuk-an nga pagsabot, no? Sugod tagbasa diha sa bersikulo 1 dita mo dito 51, no? So basa ta diha sa San Lucas Kapitulo 12, versikulo 1, ug imo masayran. Nang buti pasabot diay sa Ginoo, mao nga ang iyang mga pagtulun-an mao gayud ang ipatigbabaw, no, sa katawhan. Busa bahinon katong katawhan nga nagtuo sa mga dili iya sa atong Ginoo nga mensahe. Pagbahin-bahin kana mao bitang niingon siya nga pagbantay kamo niya nang igpapatubo sa pan. Kana nagpasabot sa mga pagtulun-an sa mga Hudiyo diin sayop ang ilahang interpretasyon mga kaigsunan. Busa nga atong Ginoong Jesucristo ninganhi aron paggiya og pasabot unsay kamatuoran niya nang maong mga pulunga. Mao na diha nga adunay pagbahin-bahin. Apan diha sa kalinaw siya mao ang hari sa kalinaw, prinsipe sa kalinaw, iklaro man na, no? Diha pa sa daang tugon sa Isaias Kapitulo 9 versikulo 6, ang Dios nga munganhi bata natawgon og amahan sa tanan, prinsipe sa kalinaw. Wala ang atong Ginoong Jesucristo. Busa siya ang prinsipe sa kalinaw. Mao na nga ninganhi siya nagdaog kalinaw, pero kanang paingon nga ninganhi siya dili kalinaw kun dili pagbahin-bahin kana sa mga sayop nga mga pagtulun-an sa mga Hudiyo nga aduna gyud pagbahin-bahin mga kaigsunan. Ug bulahan kato, no, nga maminaw sa pulong sa Ginoo. Ug karon ana gyud diha siyang simbahan gideposito kining mga kamatuoran. Busa diha ta maminaw sa iyang simbahan kay iya man gipada iyang simbahan. Iya man gitukod ang iyang simbahan alang sa kining pagpasabot, no, sa mga kamatuoran nga iyang giwali mga kaigsunan. Man sa balaang kasulatan. Nasa unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15 nga ang simbahan sa atong Ginoo mao man ang haligi og patukuranan sa kamatuoran. So that the Church of our Lord Jesus Christ is the pillar and the foundation of truth. Busa diha tang pasilong sa kamatuoran, dili kay kabati ganitag mga pastor nga magdadag Biblia mga kaigsunan nya magwali nya sumpaki sa pagtulon-an sa Iglesia Katolika ayaw dalig tuo niya na kay wa na gipada. Kay usara ka simbahan ang gipada sa atong Ginoong Kristo, usara ka simbahan ang iyang gitukod, busa diha tang pasilong. Ug unsa man simbahan ng mga kaigsunan? Tan-awa ang mga kasaysayan, no? Kay di ta mahimo nga mawani sa kamatuoran kung kita mo basa sa kasaysayan. Kay gingon man diha sa Job Kapitulo 8 versikulo 8 nga read the history and see. Basaha ang kasulatan, ang kasaysayan ug mahibaw kas kamatuoran. Kamatuoran mga kaigsunan. There is no other church founded by Jesus Christ but the Roman Catholic Church. Tanan nga mga standard differences corroborating and confirming that the only church founded by Jesus Christ is no other than the Roman Catholic Church. Ug kini simbahan ng mga kaigsunan dili mapukan. Matud pa niya diha sa Mateo Kapitulo 16 versikulo 18, even the gate of hell cannot prevail against it. Bisan gani ang ganghaan sa Hades kun impierno dili makapukan ini. Unsa man ang buti pasabot niya na bisan ang mga panglutos, bisan ang mga kinini ang mga controversy diha sa simbahan, bisan pagani kamatayon dili makapukan niining maong simbahan. Ug matud pa sa atong Ginoong Kristo diha sa Mateo Kapitulo 28 versikulo 20 mga kaigsunan,
I will abide with you until the end of time. Sa ato pa dili biyaan sa Ginoo ang iyang simbahan nga gitukod. Mo nang dili mawala, dili mahanaw tungod kay siya mismo ang nagtukod nini, Dios nga way sinugdanan ug way katapusan. Okay, salamat kayo, ha, brother, sa imong pangutana. God bless kanimo.